Mayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Usamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian o sa mga religious men and women sa Archdiocese sa Usamis o sa Diocese sa Pagadian. Karong adlaw, adlaw Lunes, Petsa 9, gigahin kini sa simbahan aron sa ulugon ang kapistahan sa Immaculada Concepcion. Sa pagkatinuod, kagahapon gayon, ang Petsa 8 pero sanglit, Domingo man, gigahin usab ang Lunes, Petsa 9, ang kapistahan sa Immaculada Concepcion. Pero sa gihapon, kadtong Domingo, kung nakasimba ka sa maong misa, okay ra kaayo nga dili na pud kamo simba karong Domingo, karong Lunesa. Pero okay jud kaayo pod kung musimba ka karon agi og pasalamat sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Immaculada Concepcion. Karon pong adlaw, Petsa 9, muadto ako sa Pitugo, Zamboanga del Sur. Ang kura paroko dito mo si Father Rolando Rafol ug ang iyang kaabag mo si Father Algie Pitugo. Mo na nga mo karong Lunesa mosayo ako ug adto nining mao nga lugar. Ug piyesta usab sa Saka sa Pagadian City. Ang kura paroko diya sa Saka Chapel sa Immaculada Concepcion mo si Reverendo Padre Michael Cabillon. Ug dito sa Lapuyan, sa Zamboanga del Sur, ang kura paroko mo si Father Foylan Butch Chavez. Piyesta gihapon. Pero kagahapon, gisaulog sa Archdiocese sa Usamis ang kapistahan sa mahal nga Birhen Maria, ang Immaculada Concepcion. Salamat sa mga kaparian nga mitambong. Salamat usab sa atong rector sa cathedral nga mao si Monsignor Boy Naron Jr., ang ato nga Bikaryo General, uban siyang mga kaubang kaparian, Father Elias Taboco, Father Elmo Melo, Father Jerry Lawrence Tautuan, ug si Father Romel Rodinas. Busa, salamat kaayo sa inyong pagpang-alagad dinhi sa Cathedral sa Immaculada Concepcion, ang ato nga patrona sa ato nga Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Dili pud nako si piaton nga kagahapon birthday sa ato nga program director sa DXDD nga si Mr. Manuel Ronquillo Jr. Busa ngadto ni Mr. Manuel Manny Ronquillo Jr., belated happy birthday. Pero ako mapasalamaton kayo kanimo sa imong makugihon nga pagpang-alagad sa pulpito sa kahanginan, sa imong matinud-anon nga paghimo sa imong nga trabaho. Busa, salamat kaayo uban sa tanan nga mga empleyado sa DXDD, uban usab kang Father Darrell Rosales. Ako mingon kanimo, Mr. Manuel Ronquillo Jr., may God bless you more as you celebrate your birthday. Hinaot nga hatagan ka pirmi ug mayong panglawas, maayong panghuna-huna o hinaot nga ikaw magalakaw sa dalan sa katarong. Ako pong birthday greetings kagahapon belated ngadto sa akong sa akong apo, sa akong pag-umangkon si Daisy Dingkong Aliason. Busa ngadto ni Daisy Dingkong Aliason ang ako nga pag-umangkon dinha sa Cogon Pardo, Cebu City, nga kanimo Inday, belated happy birthday. O ako pong pasalamat kagahapon sa presensya sa ato nga gobernador, ang atong pinangga nga gobernador, misimba gayud piyesta sa Immaculada Concepcion dinhi sa Usamis, ug siya ang mihimo sa first reading, ug guman usab sa wala pa magbulag ang katawhan, sa wala pa dawata ang panalangin, misulti usab siya, mihatag siyang mensahe bahin sa kapistahan sa Immaculada Concepcion. Ako pong nahibaw-an nga ang ato diay nga probinsya nahimo na diay nga first class province. Busa ngadto sa nagdumala sa tong probinsya ang ato nga pinangga nga gobernador at Honorable Attorney Henry S. Waminal Sr.
Pusang to ni Gobernador Waminal, salamat kayo sa imong pagtambong sa misa kagahapon alang sa kapistahan sa Immaculada Concepcion dinhis sa Cathedral sa Ozamis City. Ang ato karong ebanghelyo nining adlaw Lunes, Disyembre 9, din atong gisaulog ang kapistahan sa Immaculada Concepcion. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og mingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagapanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpamalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyang Hesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios, ang labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari, sama siyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimong Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisan tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, may tabuon ta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ato karong gisaulog ang kapistahan sa Immaculada Concepcion. Ang Immaculada Concepcion, usa ka piyesta o usa ka dugma sa pagtuo diin kini giproklamar ni Pope Pius IX niadtong Disyembre 8, 1854, December 8, 1854. Diin kini iyang gisulat dinha sa Apostolic Constitution in Effabilis Deus. Og siya miingon, we declare, pronounce, and define that the doctrine which holds that the Most Blessed Virgin Mary, from the first instant of her conception, by a singular grace and privilege granted by Almighty God, in view of the merits of Jesus Christ, the Savior of the human race, was preserved free from all stain of original sin, is a doctrine revealed by God and therefore to be believed firmly and constantly by all the faithful. Mao kini ang gipahayag sa atong Santo Papa sa dihang iyang gipakanaog ang usa ka dugma of faith niadtong Disyembre 8, 1854. Ug siya miingon nga wala hitapti sa original sin si Mama Mary, ug tungod ni ana siya gipanangkon nga walay sala, Immaculada Concepcion. Unsa man gayud ngano man nga nahimo kini. Nahimo ni kay pagbuot mas Ginoo o matud pa nga gipatagamtam siya sa grasya sa kaluwasan nga himuon ni Hesus sa iyang pagdupa didto sa krus. Pwede ba ni? Sa ako nagikaingon lagi, Ginoo man siya. Wa may imposible sa Ginoo. Kaya ang Ginoo God, gahuna-huna man, dili sama sa tong panghuna-huna. Ang Ginoo, ang panghuna-huna sa Ginoo, kairos, ang karon nga adunay kalambigitan sa kaluwasan. Sa to pa ang oras,
ang panahon sa Ginoo kairos ipasabot nga ang karon nga adunay kaluwasan ug ang tao nagunahuna sa panahon nga gitawag og Kronos, adunay karon, kagahapon ug taliabot, present, future and past. Pero sa Ginoo pirmi gyud nga ang karon the now of salvation. Sa ako nang gikaingon, ang Ginoo, ang iyang panahon gitawag og Kairos, the now of salvation. Pero ang tao, gahuna-huna pinagi og Kronos, muna nga dunay past, present, and future. Hinaot nga ang epekto di ay sa kaluwasan nga nadawat ni Mama Mary, diin siya walay sala nga panulungdon, mao di ay ang Kairos, diin gihatag sa atong Ginoo nga si Jesus ang kaluwasan nga iyang gidupa didto sa cross. Lisod tingali ining sabton kung ato yung hubaron sa ato nga panghuna-huna kay ang panghuna-huna sa tao dili man panghuna-huna sa Ginoo. Muna nga kini usa kini ka pagtuo nga gitawag og dogma of faith aron dawaton sa tao ang usa ka pagtulunan nga si Mama Mary gipanamkon nga walay sala. Ang ebanghelyo karon gahisgot bahin sa annunciation. Si Mama Mary giadto sa anghel ug ang anghel mingon kaniya, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagapanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog in taon si Mama Mary, pero giingnan siya, ayaw kahadlok, may mensahe ang Ginoo alang kanimo. Gikahimutan ka sa Dios, magmabdos ka og mga anak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Ngano man gyud nga si Mama Mary may gipili. Gipili si Mama Mary kay nakita sa Dios nga siya adunay putli nga kasing-kasing. Gipili si Mama Mary tungod kay siya aduna may pagkamasinugtanon. Nakita na daan sa amahan nga magmasinugtanon gayud si Mama Mary. Pero kung nibalibad pa si Mama Mary, laing tingali pong adtuan tingali sa anghel. Pero dinhi makita nato nga si Mama Mary aduna gyud gitawag og obedience, aduna gyud gitawag og listening to the will of God, aduna gyud gitawag og pagtahod sa mensahe gikan sa Ginoo. Unya, pero si Mama Mary nangutana usa, ulay ako unsaon ang paghihimo niini? Ang anghel mitubag, mukunsad kanimong Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na mo anak, apan karon ikaunom na kabulan sa iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Si Mama Mary diha mipakita sa iyang pagkamatinumanon sa iya kabubuton sa Dios, ug siya miingon, matuman ako, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Dini gapakita kini sa gitawag og obedience. Ang obedience importante kaayo sa atong kinabuhi. Unsa may pagtulunan nga atong makutlo niining piyesta sa Immaculada Concepcion? Una sa tanan, atong hinumduman nga likayan gyud nato ang pagpakasala. Mao kini ang relevant lesson that we can get from the feast of Immaculate Conception, nga atong likayan ang pagpakasala, no to abortion. Mao gyud kini ang importante sa ato nga kinabuhi. Ikaduha, nga kita andam gyud nga mopasaylo sa mga nakasala kanato. Importante kayo kini kay epekto man kini sa pagkamaluluyon sa Ginoo. Ang Ginoo maluluyon, mipili kang Mama Mary, pero ang importante usab niini ang epekto sa atong pagkamaluluyon mao
nga kita mo hatag sa pasaylo sa sala niadtong mga tao nga moduol kanato. Labaw sa tanan, ato yung nga ato yung puy-an ang usa ka pagtulunan nga mao ang obedience. Sa to pa, ang akong nasulti mauna, likayan ang pagpakasala, no to abortion, paningkamutan nga kita makapasaylo sa uban, ug labi na gayon kining gitawag og obedience. Ang obedience importante sa kinabuhi, dina sa panimalay. Kung ang mga anak walay pagtahod, walay pagpamati, dili masinugtanon sa ilang mga ginikanan, walay obedience, samok og nagkaguliyang gayon ang maong panimalay. Iyahay man naggarbo kung dili ka na maayo. Kay ang garbo di ay mauday ang babag aron kita mamahimong magmasinugtanon sa ato nga mga ginikanan. Kinibang garbo usahay kamingon ta nga bright pa man ko ana niya. Kinibang garbo usahay kamingon ta nga kamaayo nako nga mutabi, kamaayo nako musulti nganong siya may gihimo nga spokesman. Mao kini nga gitawag gayud kita nga magmatinud-anon, magmatinumanon, doon na gyud tay obedience. Hinaot nga bisan kinila lang ang ako nga isulti sa tong pagsaulog karon sa kapistahan sa Mahal nga Birhen Maria ang Immaculada Concepcion. Ug ato gayong hinumduman permi nga ang mao nga pagtulunan usa ka dugma of faith. Tungod kay dugma of faith ang tanan nga mga Katoliko kinahanglan mudawat niini, kinahanglan mopuyo niini nga gihatag ni Pope Pius IX niadtong Disyembre 8, 1854, December 8, 1854 sa iyang Apostolic Constitution in Effabilis Deus. Hinaot nga ato kini nga mapuy-an, hinaot nga mao kini ang mensahe nga atong bawnon nga si Mama Mary gipanamkon nga walay sala. Gipanamkon siya nga walay sala sa iyang inahan nga si Santa Ana. Ang mayong balita ang maong pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong birthday greeting sa ngadto ni Sir Manuel Ronquillo Jr., ngadto ni Inday Daisy Dingkong Aliason, o gingon na usab ngadto ni Sir Dado Canunyo, ang anaa dinha sa Bagakay. Hinaut unta nga ikaw kagahapon gasaulog sa imong birthday nga sa kamalipayon nga kasaulugan. Ako di ay nga pasalamat yun. Nangimbitar sila nako pero niadtong higayon na kagahapon mipahulay ko kay murag lain na po ang akong lawas. Pero daghan ang mga pare nga mibisita kang Dado Canunyo sa pagsaulog niya sa iyang birthday. Dito si Father Diding Aguilar, Father Mario Magcanam, dito si Father Saki Montefalcon, dito si Father Serminard Pangilinan, dito si Reverend Jeffrey Oracion. Daghan pa kayong mga pare tungod kay Sinoy Dado Canunyo, permi man yun nga naa sa simbahan o ang mga presensya sa mga kaparian, pasalamat usab sa iyang pagkamakugihon nga leader, isip, communion minister dinha sa parokya sa Batang Jesus, si ang Santa Teresita sa Batang Jesus dinha sa Bañadero, Osamis City. Ang pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, wadto ako sa Pitugo, ako ang musaulog sa piyesta sa Immaculada Concepcion karong adlaw didto sa maong lungsod sa Pitugo. Hinaot nga nangandam kita, hinaot nga kita anaa gayud sa kalipay sa pagsaulog sa kapistahan sa Immaculada Concepcion.
Viva Virgen sa Immaculada Concepcion! Viva Virgen sa Immaculada Concepcion! Viva Virgen sa Immaculada Concepcion! Ato gayod nga ipadayon ang atong debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Mapadayon kita sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, kay ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo mauman ang pagpamalandong sa kinabuhi sa atong Ginoo. Ato usab nga paningkamutan nga kita makabasa pirmi sa Biblia. Akong hangyoon nga ang banay mupalit ning magsimba kita aron ato gayud nga mabasa ang pulong sa Dios, ang primerong pagbasa ug ang ebanghelyo. Pwede ni nga basahon sa dili pa mangaon, pasalamat sa Ginoo ug iniguman og basa sa ebanghelyo. Anaa dayon ang pagpasalamat, anaa dayon ang pagpanalangin sa pagkaon. Sa dili pa ko mutalikod, ako daing pahalipay sa ika-7 nga ordination, priestly ordination anniversary ngadto ni Reverendo Padre Edgardo Ponce. Siya ang una nako nga naordinahan isip sa akong paglingkod isip Arsobispo sa Osamis. Busa ngadto ni Father Edgardo Ponce ang kura paroko dinha sa Our Lady of Mount Carmel dinha sa Balyangaw. Ngadto ni Father Edgardo Ponce usa ka malipayon nga pagtimbaya sa imong kasaulugan sa imong presbyteral ordination anniversary. Again, congratulations Reverend Father Edgardo Ponce sa imong ika-7 ka tuig sa pagka-pari. Ako pod nga congratulations ngadto ni Eminence Pablo Virgilio David nga kagahapon usab gi-install isip usa ka cardinal, Prince of the Church sa ato nga Katoliko Romano. Busa congratulations mga Pilipino, congratulations sa ato nga bag-ong dungog nga gihatag sa Vatican pinaagi sa pagpili o paghatag o usa ka titulo ngadto sa ato nga igsuon nga obispo si Bishop Pablo Virgilio David isip usa na karon ka kardinal. Siya ang ikanapulo nga kardinal sa Pilipinas. Hinaot nga duna pay musunod. Hinaot nga ang Ginoo sa kanunay magauban sa Pilipinas. Hinaot nga dili kita talikdan o hinaot nga ang panalangin sa Ginoo kanunay gayud nga atong masinati. Atong iampo ang atong bag-ong kardinal si Eminence Pablo Virgilio David. Hinaot nga siya giyahan sa Espiritu Santo sa iyang nakabot ug sa honor. Ugma po di ay December 10 maude ang presbyteral ordination anniversary ni Father Dexter Banuelos, ang iyang ikalima nga tuig sa pagka-pari. Busa ngadto ni Father Dexter Banuelos ang kura paroko sa San Vicente de Paul Parish dinha sa Tinago. Ngadto kang Father Dexter, happy congratulations sa imong presbyteral ordination anniversary ugma Martes, Disyembre 10. Natong tanan ako moingon, padayon kita nga magmaampuon, mag-inampuay kita ug salamat sa inyong presensya sa fiesta kagahapon dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Ozamis City. Salamat sa presensya sa atong pinanggang gobernador, Attorney Henry S. Waminal, sa ato usab nga Mayor Indy Waminal ug sa iyang Vice Mayor si Vice Mayor Simplicia Bebeneri, sa tanan usab nga mga elected officials, sa mga konsehalis nga atua didto misimba. Salamat kaayo sa inyong presensya. Akong pasalamatan di ay si Mayor Jesse Viña dinha sa lungsod sa Concepcion, Misamis Occidental. Uban usab sa iyang kapika sa kinabuhi si Board Member Juani D. Viña. Salamat kaayo sa inyong pagkamaabi-abihon. Salamat sa inyong paghalad sa paniudto, din kami miadto gayod sa inyo nga panimalay. Salamat Mayor
J.C. Binya, Honorable Juan D. Binya sa lungsod sa Concepcion. Ako pong pasalamat ni Reverendo Padre Quincy Jones Onduna, ang atong kura din sa Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Sa tanan usab nga mga lay leaders, sa tanan nga mitabang sa kasaulugan, labi na gayod ang mga katawhan sa Concepcion. Ninyong tanan, ako moingon, padayon kita nga mupakita sa atong pagtuo. Mupadayon kita nga muhalad sa atong kusog alang sa kaayuhan sa simbahan tungod kay pinaagi ni ana ang tawo nga mualagad panalanginan sa Ginoo. Viva Virgen sa Concepcion, viva Immaculada Concepcion, viva katawhan sa Dios dinha sa Concepcion. God bless, mabuhay tayong lahat.